Bisan og dili matag-an kung kanus-a mo tayo gang linog, apan mamahimong malikayan ang grabing kadaot nga mamugna niini pinaagi sa pagpangandam kanunay matod sa FIVOX. Ug kini mausay gihimo sa dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Naabtan sa GMA Regional TV, balitang bisdak ang tigom sa mga naglangkob sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o ba ng eksperto sa FIVOX nga si Robinson Horio. Ilang giklaro nga nakatakda na kining tigom sa wa pa mahitabo ang linog dito sa Turkey. Kabahin sa gituki ang hugot nga mga laka nga himuon aron malikayan o maminusan ang kadaot nga mamugna kun ugaling adunay masinati nga kusog nga linog. Tuig 2013 apil ang dakbayan Sugbo nga grabing napiktuhan sa 7.2 magnitude nga linog nga ang epicenter didto sa Bohol. Nagsige na tagsubsob og training sa ato ang mga personnel sama sa collapse structure, no, kani mga coordination sa command and control sa atong pag-deploy sa atong mga resources. Samtang gipadayag ni Horio nga hilabihan na kadako ang danyos nga mamugna sa 7.8 magnitude nga linog sama dito sa Turkey kung ugaling mo tayo og kini sa Sugbo, ilabi na sa mamugnang kadaot sa mga struktura. Ang intensity, kung naa kay gi-release nga energy, unsay effect ani sa tuwa? So, unsay effect sa building, sa tao, ug sa mga environmental, ug sa mga geology. Pwede kay magka-rapture, pwede ma-rapture ang yuta, pwede pigwala, kung nakay mga landslide prone, mga nakag-landslide, pwede kung sa dagat ka, pwede ka magka-tsunami. Gipakita sa CCDRRMO ang ilang mga kahimanan sa pagresponde ug pagluwa sa kinabuhi panahon sa katalagman. Apil ni ang rescue truck nga adunay kumplitong kahimanan. Muna gitawag og spreader, sir. Magamit ni siya mostly, sir, sa mga vehicular extrication. Mga sakyanan nga madisplay. Pang-abli, sir, pang-buka. Adunay 24 ka ambulansya ang dakbayan nga fully equipped sa mga gamit sa pagluwas sa kinabuhi. Mao ni ato ang level 2 nga unit ambulance, no? Equipped ni siya nga mo respond og both medical and trauma emergencies. So sa ato ang medical nga side, naatay ato ang cardiac monitor, atong equip po tag mga oxygens. Sa atong trauma, naatay mga trauma kits, also naatay spine board. Gawa sa life-saving devices, adunay tambag ang mga opisyal aron malikay sa kadaot. Dili lang dili maratol huwat sa atong gobyerno nga naa mo response diha dayon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.